Nominito Banilan Patong alias Jake Patong nga naa diha sa Pulang Yuta, Luok, Danau. Ang among kwarta, sir, iuli na kaya mong gamiton para sa nag-eskwela namong anak. Grabing sukua sa duha ka nurse ngadto sa manager sa recruitment agency. Kinsa maoy mitanyag kanila og nindot nga kapalaran sa nasod sa Canada. Apan usa lang di ay kabakak nga pasalig aron lang makatangag sa kwarta sa duha ka sugbuanong nurse. Sila si Jassy ug Jane. Kinsa adunay pamilya dinhi sa probinsya sa Sugbo. Nagtuo na gyud mausab na ang ilang kahimtang sa panginabuhi o kahimtang sa pagpuyo uban sa pamilya. Gani mikatap na sa ilang lugar nga naka-abroad na sila nga gituhuan usab sa ilang silingan og pamilya. Mitugan ang duha ka biktima nga wala masayod karon ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya nga naara di ay sila sa dakbayan sa Sugbo. Nagdaginot sa gasto ug nagkalisod gumikan kay nahatag na nila ang ilang kwarta ngadto sa manager subay sa pasalig nga ipalit og ticket sa eroplano padung sa Manila. Apan awahin na silang nasayod nga usa di ay kadto kapag pangilad. Naglaraw karon nga modemanda ang duha ka nurse ngadto sa manager sa recruitment agency. Gusto sa mga biktima nga makuha og balik ang ilang gibayad nga kwarta aron magamit sa pag-apply og trabaho sa ikaduhang higayon para sa abroad. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.